Maayong buntag kanatong tanan. Ilabi na sa akong mga kaubanang officer diya sa simbahan, diya sa United Church of Christ in the Philippines. Kumusta? Akong mga kaubang Yusiim, o deacons, o mga ansyano, o mga ansyana. Ilabi na sa mga CWA nga mga magwawali. Kumusta kamong tanan? Kumusta di ay ang akong kaila o amigo o amiga nga si Hisil Amaro. Hisil, pastor, kumusta na ka? Kumusta usab ni Angeli Joy nga akong gialagaan o gitagad nako? Kumusta na ka, day? Kamusta ka na? Okay ra ba ang imuhang pag-eskwela? Okay. Atong pamalandungan ang pulong sa Dios nga makita diri sa ikaduhang kronikas sa iyang kapitulo sulat sa mga kronikas. Basahon sa mga kronikas sa kapitulo 32 bersikulo 1 matapos sa 21 nga nag-ingon, human niining mga buhat nga nahimo niyari si Kiya sa tumang kamatinud-anon. Si Sinakirib nga hari sa Assyria misulong sa Juda ug nagkampo libot sa kinutaan nga mga syudad. Siya uban sa pagtuo nga mailog niya kini. Sa diyang nakita ni si Kiyas nga misulong si Sinakirib aron pagpakig-away sa Jerusalem o pagpakigubat, naglaraw siya uban siyang mga opisyal ug sa iyang mga sinaligan sa pagpahunong sa tubig gikan sa mga tubod nga diha sa gawas sa syudad. Ug mitabang sila kaniya. Nagkatigom ang daghang mga tao ug gisampungan nila ang tanang sapa ug mga tuburan nga nag-agay sa tibok yuta. Ug miingon sila, dili maayo nga makakita og daghang tubig. Ang hari sa Assyria inig-anhin niya. Naningkamot si Ezekias pagtrabaho, gitukod niya ang tanang kuta nga tumpag ug sa ibabaw niini gitukod. Ang mga turi ug sa gawas niini gihimo niyang laing kuta. Gilig-on niya ang panalipod sa siyudad ni David niya ug ang panalipod ug naghimo usab siya og mga hinagiban ug daghang mga tamin. Nagtudlo siyang mga pangulo alang sa gubat nga maoy mangulo sa katawhan ug gitigom nila sila diha sa wanan sa kanghaan sa syudad. Gidasig niya sila og giingnan pagmalig-on kamo ug pagmaisog. Kamo ayaw kamo kahadlok sa hari sa Assyria ug sa iyang bagang kasundaluhan. Kay mas gamhanan nga ania kanato kay kaniya. Gahom sa tao ang iyang gisaligan. Apan uban kanato mao ang atong Ginoong Dios. Karon kaniadtog sa way katapusan siya gyapon ang Dios nga atong gisaligan nga mutabang. Ug pagpakig-away alang kanato ang katawhan nadasig sa mga pulong sa ilang hari. Wala madugay gilibutan ni Sinakirib nga hari sa Assyria ug sa iyang kasuntaluhan ang siyudad sa Lakis. Unya, nagpadala siya mga sinugo ngadto kang Ezekias nga hari sa Juda ug sa katawhan sa Juda nga dikto sa Jerusalem. Ang mga sinugo mingon mao kini ang gimo ni Sinakirib ang hari sa Assyria. Unsa may inyong gisaligan nga nagpabilin man kamo sa Jerusalem? Wala ba kamo limbungi ni Ezekias?
aron ipapatay niya kamo sa gutom ug sa uhaw. Dihang miingon siya, ang Ginoo nga atong Dios nagluwas kanato gikan sa hari sa Assyria. Dili ba kining si Ezekias mauman ang magkuha sa mga halaran sa mga Diyos ug nagsugo sa Juda ug sa Jerusalem pinagi sa pag-ingon sa atubangan ni lamang sa usa ka halaran. Magsimba kamo ug diha niini anha kamo magsunog. Sa inyong mga halad, wala ba kamo masayod? Sa akong nabuhat sa ingon, sa gibuhat sa akong katigulangan, ngadto sa tanang katawhan sa laing nasod. Nakaluwas ba? Nakaluwas ba ang ilang mga Diyos-Diyos? Ni adtong mga nasura kun ang mga Diyos sa tanang kanasuran nga gilaglag sa akong katigulangan, wala makaluwas kanila, makaluwas kaha kadinyo ang inyong Dios. Busa ayaw na kamo patunto o palimpong kang Ezekias. Niining paagiha ug ayaw siya tuhoy kay walay Dios sa bisan unsang nasod o gingharian nga makaluwas gikan kanako. Nanghambog si Ezekias o nanghambog si Senakirib. Sorry. Mingon dire, walay laing gingharian sa tibuok kalibutan nga makaluwas sa akong gahom. Miingon siya, ang mga opisyal nga taga-Assyria midugang pagayod sa pagtaot gikan sa Dios ug sa iyang alagad nga si Ezekias. Unya nagsulat si Senakirib aron magbugal-bugal sa Ginoo ang Dios sa Israel. Miingon siya, ang Dios ni Ezekias dili makaluwas sa iyang katawhan gikan kanako. Sama nga ang mga Dios sa kanasuran wala makaluwas sa ilang katawhan. Ug sa kusog nga tingog gisinggitan nila sa pinulungan sa Juda ngadto sa katawhan sa Jerusalem. Ngadto sa kota aron paghadlok ug paglisang kanila. Aron sa ingon maagaw nila ang siyudad. Nagtuo si Senakirib biday nga maagaw niya ang siyudad. Gipakasama nila ang Dios sa Jerusalem sa mga Dios sa katawhan sa kalibutan nga binuhat lamang og tawo. Unya ang hari nga si Ezekias nga propeta anak ni Amos nagampo og nagpakitabang sa Dios. Ang Ginoo nagsugo og usa ka anghel ug gipamatay sa anghel ang tanang mga sundalo sa hari sa Assyria. Busa mipauli si Senakirib nga naulawan ngadto sa iyang kaugalingong nasod ug sa pag-abot niya didto sa templo sa Dios gidunggab siya sa pipila siyang mga anak. Okay. Sa dili pa usa magsugod magampo sa ta. O Dios nga labing gamhanan, tabangi kami Ginoo sa pagpatalinghod sa imong mga pulong. Ilabi na usab o Dios nga nabati og nadunggan namo kini unta kanunay kaming mosalig kanimo kay matinabangon ka man o Dios. Sa ngalan ni Kristo. Amen. Okay, ang tema dai sa akong mensahe karon, walay sama sa Dios nga muluwas ni adtong mosalig kanimo. Okay. Si Ezekias nagmatinud-anon siya sa Dios. Nagmatinud-anon si Ezekias sa Dios. Apan gisulong siya ni Senakirib nga hari sa Assyria. Pagtuo ni Senakirib nga mailo gayud niya ang Jerusalem hasta ang Juda. Apan sadya nga nakita ni pagtuo nila, sadya nga nakita ni Ezekias nga misulong si Senakirib aron sa pagpakig-away sa Jerusalem. Kuan gipahulong dayon niya ang tubig, gisapungan niya ang tuburan sa tubig. Gisapungan niya
aron dili sila makainom o dili makakuha og daghang tubig. Apan sumala diha, nagtuo si Sinakirim nga mailog niya ang Jerusalem, pinaagi siyang gahom o kusog, pinaagi sa baga niyang kasundaluhan. Apan si Ezekias o si Isaias nagpakitabang sa Ginoo, nagpakitabang siya sa Dios, ug nagampo siya, nagpakitabang sa Dios, ug ang Dios misugog anghel aron sa pagpatay sa mga kasundaluhan sa pagpatay sa mga kasundaluhan sa Assyria. Okay, kita karon sa atong hagit sa atong tulutak sa kikinabuhi, o may mga dautan o gahom nga dautan nga nang hulga sa atong kinabuhi. Dili ta angay madlo, tungod kay ang Dios uban kanato. Ang Dios kaniadto nga gisaligan ni Ezekias o ni Hari David, ni Abraham, Dios gihapon karon nato nga maoy atong gisaligan. Busa dili kita angay mahadlok, bisan ang mga hulga sa kinabuhi mo lapaw nato, dili kita angay malisang, tawgo nato ang Dios. Dili kita pakyason sa Dios atong pagtawag kaniya. Musugo siyang anghel sa pagpakig-away sa atong mga kaaway. Kay sumala diri miingon ang Dios, pinaagi ni Moises nga ayaw kamo kalisang. Kanila kay mag-uban kaninyo ang Dios. Dili kita angay malisang. Bisan sa kabaka sa mga kaaway nga nagdumot nato, nakig-away nato o nagpasangil nato, dili kita angay mabalaka. Kay ang Dios mo'y atong abyan. Siya na'y makig-away sa atong mga kaaway. Kung aduna kay hagit sa atong kinabuhi, o mga kaaway man, o mga pagsulay nga niya nag-atubang nato, mudangob kita kaniya. Kay miingon ang Dios nga walay usa kaninyo nga walay usa kanila nga makasugakod sa pagsukol kaninyo. Miingon ang Dios nga walay usa kanila nga makasugakod sa pagsulong kaninyo o pagsukol kaninyo. Nun siya na saligan ninyo ang Dios. Nun siya na miingon siya ayaw kamo kalisang kanila. Kay nag-uban kaninyo ang Ginoo nga inyong Dios. Dios siya nga gamhanan ug makalilisang. Usa ka Dios nga magamhanan ug makalilisang ang atong Dios. Kung itugyan nato ang pagpagig-away, kinahanglan magpadaplin ta. Siya na'y bahalang makig-away sa atong mga kaaway. Dili ta mapildi sa sangka kung kauban nato ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Dios ni Ezekias, mao gyapon ang Dios kaniadto karon usa walay katapusan. Usa dili kita angay malisang mga kauban. Magbasa ra mo Bible. Kay miingon ang Dios, ayaw kamo kalisang kanila. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios. Dios siya nga gamhanan ug makalilisan. Miingon siya nga kun motuog mosalig kita kaniya, ug motuman ta siyang sugo, siya'y makig-away sa atong mga kaaway. Siguradong mapuka na ang atong mga kaaway. Basta lang kung dili ta magsalig sa atong kaugalingon. Apan kung magsalig ta sa atong kaugalingon, mapildi ta sa sangka, ilabi na sa mga pagsulay sa kinabuhi. Miingon ang Dios, walay usa kanila nga makasugakod sa pagsukol kaninyo, basta lang kung motuman ta siyang mga sugo. Ato nang hinumduman mga kauban ha. Akong mga iglesia, akong mga kaubanan o sa tibuok kalibutan, mosalig ta sa Dios. Itugyan nato ang pagpakig-away kaniya. Kung aduna kitay hagit sa atong kinabuhi, nga napakaugda sa ato ang kinabuhi o mulumos nato, ayaw mo kalisang. Dangop mo sa Ginoo. Kay ang Dios musugo og mga anghel sa pagpakigubat sa atong mga kaaway. Amen. O Dios, salamat sa mga pulo nga among nadungog. Tabangi kami o Dios nga ang among mga subscriber o tigpamati mutuman Ginoo sa imong mga pulong. Unta Lord, makinabuhi namo ni
ug unta sa kanunay mahisama kami ni Ezekias, Lord, nga dili gyud kami magsandig sa among kaugalingon kun dili ikaw lamang. Sa ngalan ni Kristo. Amen.